Gani dire sa Lucas kapitulo 16 versikulo 15 at mabasa din si Kristo niingon siya nga, og siya miingon ngadto kanila, kamo mao sila nga nagpakamatarong sa inyong mga kaugalingon at tubangan sa mga tao. Apan ang Dios nasayod sa inyong mga kasing-kasing kay kanang gitamod pag-ayo sa mga tao dulumtanan sa pananaw sa Dios. Dili ra ba gini makaepsot bisan pag-baptis? Dili makaepsot. Kay kining kinaiya na to kung dili gyud mabag-o ang sulod sa atong kasing-kasing, bisan pa og miingon ka nga kapila-pilo-pilo ang imong pagkabaptis, kung way mausab di sa imong kasing-kasing, wala gyud gihapon. Ang atong kinaiya magpabilin gihapon sa pagpakaaron ingnon. Ingon din si Kristo ha, si Kristo iyang giingnan ang mga Pharisee. Nagpakaron ingnon silang kaugalingon kay ilang gitamod pag-ayo ang gitudlo man sa relihiyon. Ilang gipakamatarong ang ilang kaugalingon kay wa man sila modawat sa Misaya. Munay pait. Pag dili ta modawat sa Misaya, wa gyud pulos ng atong pagkamatarong diya sa atong relihiyon kay dili concern ang Ginoo sa atong relihiyon oy. Kana untang pulong bitaw nga relihiyon gikan man na sa Greek word nga religare. Ang tinuod nga kahulugan ana relasyon. Religare. Relasyon man na. Ang gusto sa Dios ba relasyon?